for today's video. Maglubong taning tubo sa atong puso mga katil. Dari ko to bo. Dili na to ibutang ato ang puso. Para dulduon lang diha. Lubong na, nagkalot na sila. Yan lang san. Dali. Ay nagkasada. Siya pili bigas na. Ay kung sakya lalay. Dito ko na pa ako dali gunit sa. Dali dito. Balik na pa, ano ka ba tayo tubo ah?
puso ni. Tukan. O diya pag ibutang matumban bitaw na diya. Ati ka master ang inani na nalukot pre gipang kuha tawa. Ikaw daw gamit adre. Kira, ihigot daw. Ihigot pa ta.